Hi guys, magandang gabi rin taran. Sunod na dalaw at Pugos Manila. Nalagay na naway. Sakad kuno naabot ko daris family house. Na, gubot na kuno. Ako kuno nagdagubot og si Aisa. Gubot na kuno. Angin ra sa ang gi-upload nga video katong si Aliana. Tinuod man, manggiangkan nga nasa zip ko kay ang gi-upload. Pero katong mga istoryahan ni Aliana, nonsense to. Kay ijar tong istorya ba, mura siya nagpahungaw sa isang gibati kanang bitaw pang kita normal ta nga tao ug natay kahibos magpahungaw man jud ta sa atong gibati. Mauro po tong ka Aliana nagpahungaw sa isang gibati. Pero agaha lamang sa zip kay ahang na video. Mag-vlog man ta ko radto nga ranza si Aliana kaning deuman nga kagusto sa mo upload sa vlog. Gusto ra siya sabay nga na. Diya mo to halamang pang-upload lagi. Pero di man to angay jud di kahiubos. Di to angay kaitek. Kay si Aliana lagi special child. Anja. Og ikaw na tong istoryahan. Ngay nga na. Si Aliana na to daghay mga istorya. Anja ikaw na to nga giistoryahan. Di man ka dapat masuko jud. Kay nakahibaw man kag kinsa ka. Kahibaw kag kinsa ka, nakahibaw naman siya ka o kinsa ka, sa imong batasa rin nga na. Imo ra tong ipalabay sa imong ranggan dapat kay ako ani special child ni Aliana nga na. Unsa daghan yung mga nang bash na ho, giingnan ako ako'y beut. Hapit na maimpas nga na, bali ra pud gipanungon ako sa ibang mga tawo. Kay mao toy nakaangin. Di man to siya kuan, di to siya big deal. Di jud siya big deal. Si Aliana lagi special child. Nagpahungaw ra siya sa isang gibati. Ako isang gipahungawan. Ako lang po nakalimot ko ang na-upload. Nga naman di sa liko andari. Problema na gap. Ako yung gibasol sa kadaghanan. Ako ko rin nakaangin. Sakad ko nung uli ko daari. Nagubot na ingana. Ikaw tao og gusto kag naikalinaw sa imong kinabuhi. O kisa tong imong gikapungtan ingana. I-release na. Ipahawa na sa imong kasing-kasing. Dapat limpyuhon imong kasing-kasing. Ingna na hinuong ko mga tao nga ako nagdadari gubot isa pagtuon na manunuway di ko ingana kinsi mi kay igsuon pero labing man is mga igsuon pa mi nang gibugno na is pero ray isahay nga magbikil jud kay nga naman ng pamilya di man ng pamilya ingeg kuan perfecto na man sila panahon nga magbikil pero di ingeg maabot sa magdemot nga way tingog-tingog nga na aga ta kung gusto ingana moabot jud sa panahon kay Ginoo hapit na mobalik. Inja ingana ka agi mo kasing-kasing imong gipuno sa mga pagdemot ingana mga kasuko wa di mo gi-release masuko na Ginoo. Ginoo magali na kapasaylo sa tanang mga tao nga makasasalat ning kalibutan giluwas sa Ginoo pasaylo sa Ginoo nga na Ginoo may nagpalansang sa krus para maluwas tang tanan. Atong problema hagamay ra jud unta. Ako ni angken jud ko nang kadyo ko pasaylo ingon ko nakasa ko tinuod na ahang na-upload lagi kay nakalimot lagi ko katong biun nga nag-vlog ko daari ja aharang gritso no edit vlog na to ano tong gi-upload dajon ja ako ni pasanginlan nga ako nakaangan sa gubot Ginoo ko kinsi mi kaigsuon wa man din mi nagka binugnuay kinsi mi kaigsuon wa mi nagbinugnuay sa daris bay wa mi nagpinansanay nga na wa ja karon gi adjo na kus ubang mga tao karas miskanadyan karas lovely tired grabe mo makaistorya wa mo kay boss unsay tinuod mao lagi to kinsi may kay gisuon wa man jud mi nagpinatjay daron nagbilugnuay nga na wa mao lagi to nakabikil katong ang upload nga si Aliana nagpahungaw sa isang gibati man sa pananggiampo sa Ginoo nga mahupay ra ang tanan nga anay demot nga na okay na kay lisod karon o magdemot ta kay daghan na mga katalagman ng hitabo nga na wata kay baw karong gabi nga inikaugma unsa pa bata makamata pa bata or di na anja magdemot pa ka nganong muingon og ako'y nakaangin nga nakagubot nga katong istorya man to special child
Siyempre, special child, do pa na beut lagi. Ang saratong bisag ang sarili gawa sa isang baba. Pero wa to, was isang hana-hana. Ug ikaw giingnan dapat masabot na laman special child man pud nilagi kana. Di kay masuko ako no ni basulon. Pero karawan na basta kay nakapangadyon ako pasaylo. Bisag di sa personal, ladto ras comment nangadyo ko pasaylo. Kaya nakasaong gadget po ko. Ako mangkan ko sa kasa ako kay angin ng ritong video. Nakalimot ko nga na para sila yung mga problema dari katong nagka-away-away sa una. Unsa karon hinoon ako na ingnan nga nagdaog ka gubot. Sabi ko mananumay ko sungatan ko. Jud. Para lang padaho tambag. Buangkan ang tapod kung sa mga sa. Magpaubos. Di laman jud magpalabi og pataas kay kanang garbo. Masuko kanang garboso nga tawo gikasilagan na sa Ginoo. Kanang garboso ka kaadyo. Suko na Ginoo. Pero ako makasa ko mga adyo man ko pasaylo. Pero di mo dawat sa ang pasaylo okay ra. Kay tawron po na ang importante na nga ko pasaylo sa Ginoo nga ingato lagi nakalimot ko. Karon ako ning gibaso sa mga fans nga ako ning daog ubot. Okay ra, di ko ma-stress. Okay ra kay nangadyo ko pasaylo sa Ginoo. Tinuod mga jud pud tinuod jud nga nakasa ako tinuod. Pero nganong i-dakeun pa man jud nga ang angin ra man didto, di na ta rakeun. O di ko ganahan og sinanay ingnan og butbuton. Nga, di ko ganahan, masakitan ko. Kasi nanay, di na ingana siya sa pagkatao, di na abot-buton. Unang masakitan ka ko, di ko mahilina. Huwag na sa nagbut-buton. 15 mika anak. Si nanay nag-antos o parak daw mo ingana. Ako, nakaila ko sa nginahan, di na siya ingana, di na maritis. Di na abot-buton, di. Beuta pagkainahan. Saram jay paagi magpaubos, di na pataas ng garbo. Kay kana laging garbo mao ni makaangin nga masulog tas impierno. Dapat magpaubos ra. Nga pasaylo nga na mag-uli-uli sa unang magaling panahon, sa unang panahon. Katunga pa yung mga mamisus, wa pa ning kita sa vlog, bibo pa kaazo. Nga na magbanding-banding pa. Pero karon nalahi na. Noon lang may magbuot sa tanan kada pa ibang mga tao nga tutuuhon. Wa sila kahibaw og sa tinaod nga na. Sa video ra sila nakakita nga na wa sila kahibaw sa tinaod nga batasan nga nakita sa personal. Kamo pud uban labi na nas kuan, Miss Canadian kanang love letter. Kuan ang inyong baba tak-uma. Adto mo palabig pasakit sa inyong isa ka tawo. Kaya wa mo kahibaw. Karon lagi himsig pa ng itong panglawa. Sige mo panamay nga. Ako masakitin. Wa mo kahibaw og maog. Unsay may tabo sa inyong kinabuhi. Nagtadjak pa ning kalibutan. Mauna. Maura to. Dara. Gitilawan ang tatay ag hindi nga baligdan ati Ali itang negosyo. Atano ba ng team na? Kaya magnegosyo na ko rin karon nagamo mga vlog karon karang parte na saan pag pangita o kwarta pag panginabuhi. Dahil sa may lasa tay. Maduman. Mado? Maado ni ay. Lami man. Lami man. Dagko na gali kalakan siya dani. Ba, ba dyan yan siya? Nasa may isang lasa? Mangga? Orange? Ayun. Aglasa? Ang sabang lasa na ng prutas, ano ha? Balance. Ha? Balance. Balance. Bagay kasi lami. Balance mo. Masa ng balance. Balance rag mangga? Kung napay karang nay harina nga na. Gibata man asi sa kuan tingali karang nay pangpa. Karang Bito, parang di mo gahi. Di sa mo. Ay. Kuan kanang nay. Payubong. Kun start day, kun start. Wala, mag-alam mo na. Kailangan hangin ko naman. Ikaw, agi mo ay, hanap pa yung negosyo.
Hanap yung mag-gusto to dorong walang buka. Sabi niya, magbalik-balik Bingka, ulit. daghay letak. Magdegosyo na may karon, agang negosyo kay Tawas Manila, alit sa manok, puhon, aral na pokus ko, alis siya tukod. Mo, makan Hindi na magbigosyo pa mang nadato naman ko. Ano yung basakan niya? Nagigmadya na rin naghana. Kapag galag do kaluwang, Ang doon kalawang hanang ipakagay, luoy pagkadyamadya. Tao, mura na ba ko na silang tao. Magpakuan ko na, hartong harvester na to, nay. Nga, di naman tayo harvester. tapos pagriso. Saan awon mo na ubas yung ka? Ang doon kaluwang, patanaw mo na, harang ipakasyo kumadya. Agmadya mo rap, agmadya ka naghana, isa pud kaluwang. Yun na, nagka-desisyon ko nga. Ihatag na naman ng mga kaluwang sumadya. Jawat po ba? Ay, ikaw Alex eh, ang sabay mo negosyo. Dato na po na, kinagtatinidon naman ha. Dalawa. Bisa ka kawalisyon, Nagbuhat gitinidor. Isda na. Oh, steady. Iskalipsi na. Iskalipsi. Agbuhat gitanidor. Kanawa Kani mga maadong tao, naghampog ang mga suwa ng taga-asilingan. Mori labat ng ginamos. Dahil humbang nang ka. Ba? Dahil iskalipsi. Kabitsi nga sa manang. Tilapia. Iskalipsi kasi betul yung iskalipsi. Uy, iskalipsi. Kilina, parad damgo. Ay, Topong ko. baboy, lubo. Agar ka dyan ganahan na to. Ila ka idis na. Sudan. Daghan may sudan. Iskalipsi raga jud. Iskalipsi ko nung Di, apote ka ng Marsila. Ako na. Paeskwela ko. Pagbilang ka ng kuwan. Mga wang. Magtuksi. Sa una, grade 4 na duduk na eh. Grade 5. Bye. Paeskwelahan, magtuksi. Lumiyo ron na eh. Gusto na nung nagportahan? Isa. Niramat Ikaw na, isa pa yung balita mo na. Tabako. Ano si balik dyan? Mara basta tayo ginami Andi ay. Kaya na, dali mo na hurot. Gami bitaw. Ha? Gami. Kapasar si Ate Ali. Kapasar. Nakatila din eh, maghamaga, magpalit. Hala, yan na namin. Ako na balik sa salik siya ka. Labi mo, himo Ang ko ay. pila ko gaho. Kaya ko sa tiriya. Naghagtaw na. May palit, tapo tila ka buok. Doon kami patay. Hindi na usap. Sakto rin po usap. Pagka na. Sakto.